Happy Sunday sa atong mga kaigsuunan sa GCIL ug sa tanan nga naminaw ni nga ato ang online nga Sunday service. Karon nga bulan sa July atong gisaulog ang OFW month ug karon gisugdan nato kini sa OFW Sunday. First Sunday nato ni nga pag saulog o pag recognize alang sa atong mga OFW. Ako si Brad Lloyd Galion, dati sab nga OFW sa Saudi Arabia o naka-experience po ko English teacher sa Thailand for a year. O mo ni akong tahas karon maghimo kitag mga pag-ampo alang sa ato makaigsuonan nga OFW although karon naa ko diri sa Pilipinas. Niundang nako pag OFW akong tahas karon pinagi ning atong gihimo nga celebration is to pray sa atong makaigsuonan nga mga OFW nga naa karon sa lain-laing mga nasod labi na sa Middle East og atong himuon karon ang pag-ampo maigsuon sa tag sa kaninyo uban naa sa Amerika, naa sa Europe ug hain ka man karon o nabagre sa Asia kay bisan ako sa pag-OFW nako maigsuon kasuway pugod sa Asia nakalapas-lapas punta sa mga lain-lain lugar labi na diri sa Malaysia, Thailand, Singapore ug mga diri sa member sa ASEAN. So karon nga kabuntagon atong yampo atong makaigsuonan nga mga OFW. Ang mga OFW nato nga naka land base ug uban usab kasagaraan sa mga land base nga OFW na sa opisina nagtrabaho, ang uban nag-teach, ang uban naa sa office, ang uban naa sa mga hotels, mga restaurant. Naa say atong mga OFW nga naa sa mga seaman, mga naa sa barko, no? Ang uban naa sa mga airline industry bisan tuod karon nga adunay pandemic pero napaman gihapon ning airline industry ang uban na bisan sa airline industry sila bisan dili gyud sila flight attendant, ang uban naa sa aircraft maintenance sa mga lain nga mga offices. So atong buhaton karon maigsuon atong iampo ang atong makaigsuonan nga OFW. Hain ka man, naa ka man sa Middle East, naa ka man sa asa nga dapit sa tibuok kalibutan. Kung gibati nimo nga angayan ka nangita o nanginahanglan ka niini nga mapag-ampo ng una atong iampo nga ang nature sa inyong trabaho protektahan sa Ginoo. Lain-lain klase ang mahitabo isip o OFW ingon ani ako my experience pag adto nako sa kalugar number one gid nga ampuan nato karon is ang mga papilis at pinaka-importante sa tanang importante papilis gyud mga igsuon kung OFW ka. So nga masitol tanang papilis dayon opening sa opportunity sa trabaho dayon mga people who can you can access to people who can help maka-facilitate o guidance sa Ginoo favor sa Ginoo mo na itong iampo karon na igsuon sa ato ang pag-pray sa mga OFW bisan sa dili OFW tabangi ko ninyo duyog kamo sa pag-ampo ug atong buhaton karon na igsuon kung ikaw usa ka OFW tuhoy kini nga pag-ampo makahimog milagro sa imong kinabuhi. Kini nga pag-ampo alang kini sa nature sa imong trabaho. Okay? So good atong i-open atong kasing-kasing des pag-ampo. Amahan nga langit nun, ako nag-ampo sa tanang OFW karon nga niya sa lain-laing mga lugar sa kalibutan nga nagatuo nga pinaagi sa imong gahom ikaw Ginoo maga-open og doors kanila alang sa ilahang lain-laing opportunity sa ilang pagpaningkamot sa trabaho labi na sa mga kaigsuon nato nga naa sa land base or mga seaman o naa sa airline industries or sa mga hotel o sa asa nga bahin nga ikaw Lord maga-bless sa ilahang mga trabaho opening sa trabaho o ikaw Ginoo maga-provide sa mga necessary documents pag magtabang Ginoo nga doon na imong giya Ginoo nga makakita sila mga connection or access Ginoo nga maka-facilitate sa ilaha people Ginoo nga imong gamiton imong ipadala ngadto sa ilang kinabuhi ug imo sila giyahan Ginoo sa ilang mga desisyon sa ilang mga buhaton
labi na sa nature sa ilang trabaho na imo gid silang tagaan og favor Ginoo diha sa ilahang pagpangitag trabaho aron sa magpalapuson sa ilang pagka OFW. O nga salamat Lord nga imo kining buhaton sa tag-usa nga nagaampo karon duyon kanako kining tanan magsalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon, tuhoy na dunay buhaton na Ginoo sa among kinabuhi o kamusta ko sa OFW sa tibuok kalibutan. Salamat o padayon ta.